Gaya man aning sariyo. Kaping lamok dirig langaw. Oh. Saan ang siya? Babe. Saan yung magkipare-ari na ko nga adlawan pa man dapat Gaya sa imo. Uy, na naman ko kapit kaya uso man. Ya tari-tari. Importante kayo kung tuyo nimo. Sama. Dili ta pwede kay gabi ta dapat. Mo lagi pero importante ka kung tuyo nimo karon jud ta mag-istorya. Unsa man ka importante? Sa may istorya nimo day? Magbuwag na ta. Unsa? Ano magigbuwag man ka unsa may sala nako? Wala kay sala. Yung ano magigbuwag man ka nga mo kay sala liwatag ni siya unsa na. Di kay kanang mukuyog lang ko sa akong partner. Uy, kay total ikaw na ka. Babae rabi ako nimo. Di ang atong sabot, ha? Magkuyog ta hantod pagkatiguang, wala ko niingon kuyog og tiguang nga pa rin niya. Gago! Kuyog pagkatiguang, dili ka mo kuyog og tiguang. Ayaw, di ba? Inauna ako no, gabi kira ka na anak ko niya. Tagsa para jud kaayo kay imong asawa isug kaayo. Pirmihon na to. Sugod karong gabi Pirmihon. Hun ba uy, maglisod man ganit kita ingon ani karon mabawa tag sumok-sumok sa libon. Sa di lang gud. Agwantaha lang kay na right time nga buwagan ako kung asawa. Magbuwag na lang lagita kan mukuyog na lang jud ko sa ko ang foreigner. Panirer. Mo kuyog bentang kay among panirer uy. Ayo wala sakitan jud ko pasag Ay makigbuwag ka nala nako. sakit-sakit kay ngano. Ineg-ari ato niya, moon ti kang driver. Driver. Oo, driver ka nako. Ang akong partner tiguang na baya. Mao gani, ang kuyog man ng tiguang imbis magkuyog ta pagkatiguang. Kuyog mangyapon ta kay ikaw may driver na mo. Nya driver niya magsakitan kay ko nagpanood ninyo sa kwarto. Ay, sus, ano lang guna-guna agod ako dinala ko nimo kwintahon. Dinala ko masakitan kanang magdogma sa imong asawa. Oh. Dili man kay ba man ka nga mohatag sa kung time nimo. Ang sama ni siya. Nya ako ni hatag tae nimo. Hatag sa tagay na ginakatagay gani tagtae gani. Ano man ka? Kana kalap. Ato nang daloy. Wala gud. Wala ay. Di ba? Mao na ganito, mukuyog gani mi sa kumparinyer. Kay mo ari na siya diri ini ka ugma. Taga diin man parinere mo. Taga United States of kuan. UK. Southern Liti. Ay, napagbuwag ako. Okay ra makita mo basta dili lang ta magbuwag ano di ay. Magbuwag lang na kita kay para matawhay sa kulab ba. Dili ako maguna-una nimo. Ikaw gani, driver gani ka. Iya ta ni. Kuha na gid kang driver lagi kay mo stay man siya diri og 1 month niya. Mag-anak ka na kita kuyog. Ato lang lipaton ang kano. Bantay ka. O lagi sige diha na ka labay magbuwag na ta Wala goodbye kiss. Ayaw na lang. Miligag tiguang ni mo bay. Uli ko Ay. Sakit ta gid. Sakit yun buwaga ng guyab yun. Bising na ako'y asawa. Sakit bro sakit yun kay uyab man doon ako lahi ang ng asawa lahi sa lang uyab. Ay kuyog man ta to siya tiguang apas niya na kwarta na may apas kuro ato. Oh no! Ay, sakit yung kayo kay mahuna-hunaan na mo ang mga memorize na. What? Na. Uy. Yan naman ka diha. Nag-inusara man ka. Nakay problema? Buka na imong dugo mo eh. Uy, nakay problema lab. Uy. Oh. Napa kay problema diha? Wala. Yo makasi imuhang imong self. Wala ay narko gihuna-huna ba. Kamay mo ginauna pa? Basta narko gihuna-huna gud. Di ko tanag gud. Tugtini ko ba? Saan mo kunin mo? Ay na lang oy ako wala ray. Ako ara na. Kisam day busultian na day musilingan, imo jud asawa. Sa problema nimo. George? Di oy. Oh no!
Kwarta? Dili. Sa man di ay. Wala lagi. Sige kag problema lab. Ang buwan mong buhok ko, lagyo na ka distansya. Basta ka pa na makastraight og maayo kanang imong buhok, bahor jud nakaibot. Normal naman akong buhok. One set apart naman. Kung palagi imong problema lagi, naglagot na jud ko. Ah, maglagot man ka. Nga ko Di ang man problema. kamuti sa imong problema. Dili ni problema. Ay, wala ko'y problema. Ako rin nang naharap ko'y ganun na ba? Wala sa imong ganawa na. Wala, ay, wala lagi. Wala. Wala ilay kwenta. Sure ka, dili, George? Dili lagi, oy. Hindi mag-George ta. What? Kapoy niya na. Ha? Kukuhay ka na. Ako, kapoy ah. Ako, kapoy mo. Kukuhay ka na. Wala ka, George, dili. Kapoy ka. 哎呦我的妈！ Ah, George, ang nala. Oo, lagi yan. Oo. Di man ka masura sa imong problema ka. Dili, Lungag. oy, wala ko'y problema. Maglungag na ko lab eh. Mukhaon ka lab. Unsay gusto nimo lab katong? Unsay gusto nimo? Unang kutong itoy? Mabotos ka noon. Supsupon sa tong mata. Bantay ha. Lungag sa ko. Uyog na siya. Tiguang. Saan yung tao? Paitan yung natay asawa. Di ta ka-share sa may tabo sa tong uyabog. Nimo ba? Ano seryo? Isod kayo. Ha? Hindi ko bang? Hindi ka share sa unsa ba uyab? Unsa man? Na kay bubay seryo? Wala, oy. Taka na dyan. Akong kitanaw nga ka ng China movie ba? China movie kaya tarong ako ha? China movie ng kuyog ang babae sa tiguang. Nya, di siya ka-share kay naa siya asawa. Sakit kay ang na-feel. Nya di siya ka-share kay ihang uyab gibuwagan siya. Di siya ka-share sa iyang asawa. Si nga kay bubay ha? Wala ay. Parang jud lab. Kuyog. Gulang sa may. Taruwa jud ko lab kay ibot tinatanan nimo ang buhok na lab. Sa may pagkuwang na ko. Dahil anong kuyog man to sa tiguang. Yatag tanan ko niya tanan. Ay. Kahit na di ta ka-share sa tong asawa po na yung problema ha. Kaya masakpan ta. 哎呦我的妈！ Saan tong tao na yung tiguang eh? Yung saan to niya los-los tong loso ato. Mamuha lang to, manglagom lang to. Digod. Mura to pamitay sa kwaknet. Ay. Tawagan ito. Tuon. Dito siya silahan niya. Kaya kung asawa, hindi na siya problemado. Utok na niya problemado. Sigsayaw siya rausa. Ay, paitan yung problema eh. Kung ako yung magproblema, saan mo, balay na ako, nagpuyo, ano yung tauan ko. Lab! Nag-tiktok ka diha, Lab? Nag-tiktik. Oy! Ita na eh. Lab, dali ko, Lab. Nako i-share ni mo. Kaila ka to ni Kuan, Lab? Ni Miss Nisa ba? Kasulad! Di mo lab. Ay, kipaw kang nagluto ko dito. Ang ito'y akong gisuot sa kaldero. Magawas yung turun na. Ako bilang to. Tawag-tawag ni mo, God. Ay, kapuya, ay. Diba, nagbuwag na misa kong iyab good niya. Wala ko ilaing masiran. Ikaw ra. What? Sawa mo tika. Aw, nakauyab yun ka. Agay! Ha? Dili mo. Ingon-ingon ka kay, huwag ka kauyab. Ingon-ingon ka kay China movie mo kita now. Ha? Ay, Sa'yo. China movie. Kung sa'yo. Ha? Sa'yo. China movie. 哎呦我的妈！ Uyab kita. Oo, nakakuyab ko niya. Tiyan lang tika. Kaya wala dyan ko ilaing masiran niya. Laba. Diyan ka atakihan ko lang. Nagka-share. Nagka-uyab. Ganahan ka atakihan ko lang. Oo, nagka-share na yan. Nagka-uyab yan. Nagka-misa. Sabi, biyaba na mo. Yan, tibuwag siya na rin yan. Ba manang nag-inukto ko maayo ba? Kabaw ka o sa'y tawag, ano lang? Ano sa man? Gaba. Sabi na yun, nagbuwag pero magbalik rami. Kaya magkita magbalik. Ano, magbalik pa man mo? Oo, kanyang driver. Kaya mo aray man yan pa rin. Ano, magbalik pa man mo nga. Bako naman tika karon. Di haya no? Di. Di haya. Ako ay mga asawa ko. Di ana. Nya mo okay ra de ko. Di. Asinsya kay kagipunan tika kaya di man ko komportable o usaragod. Ang babae. Ano Hey! nagdaghan ako.
Biro kayo, biruan. Ma'am lagi ka takiha. Takiha Ako ko. ay, di ko magpatakin. Ay, pariner. Oh, may foreigner siya pero. Ano siya gatag mo, klaro kayo lang. Ah. Sukot na lang guro ko na lang. Ay, kaya di sa ko masigig. Kanang, masigig luto. Magkuha na ta, mangabang na lang tagdoon. Bila data. Opo, yun na. Magdrum ta. Ay, di pwede na magdram-dram mo wala mo siya. Dili oh, yang kana mga drone na estudyante ra na. Pwede na gina, di ka mga apartment, di ka na magunkuan ka pati. Hindi ang drum plus paminaw. Bisigi tag uniform aron ingnon nga estudyante. Ano? Ay tag mo. Anak rong nakay asawa, unya nangabit ka, nanguyab ka. Tawag na mo na labaw pas giango-ango. Dili. Ang tawag ana kay age difference, you know. Nah, difference yun no. You know difference, bawlang ni mo lab. Ito as tong ito dito ko, gawas to skaldero. Os bakit sawa ka, di ang kasi og. Taon sa Big. Nauli na day ka. Takas ko sa mukha kay. Suway ti kag-ari sa imong balay-balay ba. Anong hilak man ka? Ay paghilak ano man ka? Di pa sakitan kasi mong apam, ha? Ya ako na sumbago ng ilong. Ano ka? Babe, ang ako nga pamuha kaabot dito sa Pilipinas. Diya ra siya kutob sa plano. Oh, ano naman? Nagbago na una. Yataki, babe! Ay. Sana ka manilian, babe! Namatay? Agoy. Pagkamalasa. Hindi na kaway mong driver, babe. Kaya po na ako. Nangita lang lang yung tiguang, oy. Nahilig ka, tiguang good ka ng for departure na niya. Di na kaabot og Pinas kay di naman na kami kay biyahe maayo. No. Kasing nga na. Di na kaya. Balik na. Ano gani?